Good afternoon sa inyong tanan. Okay, welcome sa atong YouTube channel diri sa Asia Japan Surplus TV or diri sa Asia Japan Surplus Cebu branch. Welcome sa atong YouTube channel Asia Surplus TV. Okay, ayaw kalimot sa pag-like o sa pag-subscribe para sa mga more updates o videos sa inyong reference. Kung namoy plano nga magdegosyo or mukuha og mga sakyanan, truck, pang negosyo, pang pamilya, visit lang sa atong yard Asia Japan Surplus Cebu branch. Okay, nata i-feature nga unit karon. Kani sa nga unit is a Mitsubishi Canter with a 4D35 engine. Okay, ito ay isang completely reconditioned unit mga soki, no? Recon na ni siya. Mao ni siya ang package sa atong recon. So there is Asia, pwede mo mupili kung unsa inyong gusto nga color. Like ani nga color, violet mao ni ang gusto sa customer, no? Okay. Sold unit na ni siya mga suki. Okay. Include sa atong package, ang iyang flooring is steel na. Steel na iyang flooring, ang iyang siding, pati ang naa sa ilalom, steel na siya. Steel na ang iyang mga busaog, iyang cross member. Steel na mga suki, no? Okay, as is lang ang iyang ligid. Atong tanawon, atong i-check ang iyang interior portion. So ang iyang interior portion, naka leather seats na. So giparehas lang niya sa body color, no, nga violet. So same po ang iyang gi-color sa iyang seats. So makita ninyo sa ceiling na to, ato na sang gipalimpyuhan. So ang iyang brand, ang iyang dashboard ato na pod nang gipintalan. So naka-tint, tinted na ang windshield, fully air conditioned pa gyud. Okay. Mo ni siya ang sample unit sa atong finished product. Mitsubishi Canter, 14 feet wide cabin mga suki. Okay? So sa mga more updates and videos, palihog lang kog like o subscribe sa atong YouTube channel Asia Surplus TV, or mahimo ka mo visit sa atong branch Asia Japan Surplus Cebu branch. Okay. So naara ta diri sa SRP Road, Talisay, Cebu. Okay. Daghang salamat. Bye-bye.